Ang RMN drama mudali kanino ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor? Ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayati na! Kinsa mo? Ni Ami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko mas. Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurdatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Paghubo! Paghubo! Maghubo ko, Maghubo! Ginoo ko, kanindot. Dili ka maghubo? Sige ka. Ilahos ko ng jungle life sa imong liog. Oo, maghubo ko. Ikitang-tang sipir. Pagdali! Ikitang-tang sipir. Uno! Kulang. Dos! Oo. Nahubo na ako. Gani. Yapi lang brief. Iapil akong brief. Dali! Ikihubo. Ako lang. Ay, anong malay? Apil, hindi. Pagdali! Mana. Iahak! Pisot man di kang buanga ka? Ginoo ko. Tulion, tika! Tuloy-tuloy ko mo. Guniti. Ay, dagan ko. Dagan ko. Ay! Dalawang tuli! Ay, salamat din taon. Midagan. Hanggang midagan na ang buang away sa putay ug nagkumkum sa iyang pugaran. Kanindot ni mo! Kadiyot sa ba? Kadiyot sa ba? Pauan mo ba uy? Unsa? Huwag kayo toothbrush? Buang! Mangita pa bagang humot nga! Ay, May bati ama ko. mo. Ma-turn off man ko. Imbis ganahan ko, di na noon. Buang! Ipadayon ko na Di lagi tayo pa di ko ganahan ba? Kay gitok mod ba ko? Pag toothbrush siya lagi.
gipahinam ko ni mong buanga ka, ha? Direct! Ang ginukman ko ni mo, Di lay ko ganahan ug bahog ba lagi. buang ka! Ang kunon tika! Kinip! Igo nung kasko mo upati. Akong armas! Kinip! Pusil ako. Sige. Pusil ako. Ha, bugo. Umanay magasin, oy. Di ka na kong magasin sa imong armas, bugo. Unsa? Kamu din manglulugos din, ha? Kamu din tingali ang naglugos o nagpatay sa anak ni Pilo og tutang, no? Wa may labot, oy! Wa may kibawa na! May kalabutan mo, busa ipadakop ka na mo. Ibrakop! Alisgado ko ni mo! Babae ka lang! Huwag kay babay. Dili magkahimo sa pagdakop mo, ha? Yamatrap! Wow! Ah, karatisyan ka? Black belter ko! Amo ba mayon? Tudluin ko sa imong abilidad, be. Black belter, magkaka. Tudluin ko. Pwes niya! Wap! Ya! Wap! Ah, iya lang lihok mo. Klaro kay mong atake, oy. Kalihay ta. Yamatra! Ah, pinupa-dupa pa. Unsa man na? Mo ni gitawag ko ka ng Unsa? Sige na. Mantis Fest. Ha? Aha, mantis fish di ay ha. Huwag ka po effect. Huwag mo kaigo. Animal ka! Kini! Ayun sa... Unsa nang gibot mo? Imong tiil murag nangaka. Mauni kabayo, Kik. Unsa? Kabayo kik. Nabuang na. Nani kabayo kik. Ha! Sabay na! Lukot-lukot lagi ka. Kabayo, Kik to. Murang kagbandig na lukot diha. Malaka. Karon dakpon ka na mo. Maro kang bayana ka. Isuhod ko ni mo sa imong raang. Basta makikatubang ang mga taong buringog ug oto, mga taong manyakis, kinahanglan nga imong ulog-ulugan ug tungod sa imong kahakog. Nasud kas laang. Nagtuo na jud kang gusto kay kunimo, ha? Nga magturja ko nimo. Unsa? Ha? Binuang ang imuha da. Di sa kubuang oy. Nga itugyan ko lang sa tumang kasayo ng akong pagkababae. Traidor ka! Traidor! Kami pa'y traidoron, ha? Mabuti. Ha? Ug kamong mga manyakis, mga rapist, unsa man mo, ha? Diribi, dili kay kapuso di ka. Ug isurrender ta ka sa mga pulis. Ug sa mga tanod. Bubuang! Tarong! Unsa bang tuunin mo na ko, ha? Bugo! Diya ka na! Asa ka, Brad? May sip! Bata-bata ka ni Cholo, dili ba? Unsa ko? Ops! Ako nagasan? Natumba ka. Pwes, kining jungle knife sa imong kauban ang mutapos nimo. Kini! Ayaw, May G! Pero Athena, angay matapos ng mga klasiha sa mga tao. Gikinahanglan ta siya, May G. Aron mo'y makasulbad sa kaso sa anak nilang Noy Pilo ug ng tutang. Padong nagyugos ibabaw. Ha? Samay, kakahuyan. Aoy, may tao nga nagdagan. Oy, nagugas. Aoy, way parol. Isugat ako. Magagi ako, bay. Ala, kuyawa ni, mamaog tinod na ko da. Bay. Naon sa kado. Oy, doon sa mga. Ha? May bunong ka man. Gawan, bay. Ay, labangutan na. Ha? May tao nga gustong patayin ako. Pasagyan ko. Maluwi ka. Pasagyan ko. Ha? May taong mo patay ni mo? Oo. O kinsa may mo patay ni mo? Ay, labangutan na. Pasagyan ako. Aw,
Mau tagtingog. Dali. Sakay. Pareho tagtingog. Ang pasakyan ay Blackie! Oh! Uy! Rapist na! Uy! Unsa? Ha? Rapist ka no? Pareho tagtingog. Ripis ka. Dili oy, buang! Hoy! Ay, pagdalan! Tuwa! Pas! Itong buang nisuot na sa kalibunan! Day, atira! Day! Kinsa man ang tao nga inyong gigapos? Ha? Unsa man ni? Gibinakli ninyo? Unsa man ni? Kinsa ni? Mo ni siyang gustong mulugos na ko na Di na tinuod. Agay. Siya ang gusto nga magpatuljak na ako. Ito na. Ay, patawa na. Ha? Rapist day ka? Ha? Aksyon na basag kang mamaog tingog na ko na? Pwes ke? Bata-bata ni siya ni Master Jolo. Unsa? Wa pa mabalik si Federico. Marshal! Dior! Ngano, Dior? Susiha! Ug asa na si Federico? Ha? Kay wa pa mabalik. Uy, pasig na dakpan na to si Anyor. Usa? Usa na dakpan? O kinsa may mudakop, ha, Marshal? Ha? Kinsa may mudakop? Uy, Marshal. Basig na limot ka. Nga ako, ang akong pamilya, untouchable ining dapita. Way makahikap ug makatandog kanamo, Marshal. Basig na limot ka niya na. Ayaw pala binyor og kumpiyansa. Ha? Kaya ang tanan din sa kalibutan may katapusan. Marshal, Why dumalayo na to aning kalibutanan niyo Tiburcio. Busa magtanom tag kaayo aron mo ani taog pagdaig. Pero ug magtanom kag kasilag mo ani kag pagdumot. Marshal! Unsa maghangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong sound band Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.